Kakuangon sa gidakon sa Dan ang gikahadlukan sa pipila ka mga lumulupyo sa Purok 4 Rangers sa Barangay Yapoca. Labi na kung ano na emergency, mao silang nang reklamo. Atong sayra ng detalye sa report ni Faye Marie Dumabok. Kining hagipot nga Dan nga naghinahinay na og kahulpa ang yuta ngadto sa dakong gibangag. Ang gikabalakan sa mga mulupyo maong nagpakitabang sa GMRTV Balitang Bisdak. Suma pa, dakong problema ilabi na kun adunay emerhensya sama sa sunog o kun magkinahanglan og ambulansya. Nang medyo dugay na nila last February pa ni wala pa nila matrabaho, daghan lang sila kanang saad ba niya, wala pa nila matrabaho. Kay kung ay sunog-sunog ba, ang amo ba kung kanang 0.5 nga amo untang pangayoon. Posible nga magtagbo og gani or magsugat ang mga sakyanan, pwede makapadaplin og gamay. O kung naay sugat. Karon kung 3 meters ra maglisod man gyud. Gikahadlukan usab nila ang pagtumaw sa sakit sama sa dengue gumikan sa napundo nga tubig. Kini tungod sa gihimong koral sa tag-iya sa tapad nga luna. Ang amuha lang unta ma'am ba, madali lang unta nagtrabaho dire kay nabay-dagan mga bata ma'am. Gawas lang galit, di na mo mabantayan ma'am kay nasa may trabaho sa balay. Basig yung maunsa ma'am ba, matagak ko niya na kay naghihina na ba nagtimpag ang mga yuta. Matod sa mga mulupyo, kapinduhan na kabuan nilang giantos ang maong sitwasyon. Apan suma sa foreman sa construction, napadangat na nila ang reklamo sa mga mulupyo ngadto sa ilang labaw. Ako na siyang sultian kagahapon, diri mo siya gahapon, ako siyang sultian bahay na anak niya. Ingon siya nga, sige lang kay kuwanta na, una ta mo sugo diha. Matong isa po as barangay nga, wala nagitay sango diha. Gitugan usab ni Barangay Puok Kapitan Osmundo Manrial Jr. nga giaksyonan na ang problema. Gani gahapon gisusi na kini sa City Legal og Engineering aron kahatagan dayon og solusyon. Ikanay sulbad ka na attorney og niya dadag yung taga-engineering dito ang engineering gahapon. Oh, wala gid yung ipasagda na sila di man mahimo pasagda ng sira na nato mga tao eh. Uban ni John Solon, ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak.